Nalipay board nung nakagawas nakakaroon o niya katong mga naka-donate labi na tong wala gyud ka bawi or wag pag yun nakakuha sa ilahang blessings kanang paggawas nimo board hunahuna na nabe chance nga kaning mabalik sama sa akong ingon February pa nagputol akong engagement sa Kapa kaya na naman ta sa kampanya. So as to the operation of Kapa wa medyo kabalo ana no, so pag ingon bitaw nga naay ibalik na yung so wa jud ko knowledge na kay kamo ba na sa gawas kami ba na sa sulod di ba no, so nga wala man tay kuan wala man tay posisyon sa Kapa dili man tay insider diha nga ang ilang update permiti sa tuwa gila kuan kung sa update yung mahibawan mao ra pud na ang among istorya ra pud usay ta matanawan po nato sa Facebook no, so ang official statement ana sila ra gyud na nadiha kay wala naman ta sa sulod naman ta sa gawas no, o wala sa kuha ang katungod nga musulti unsay mahitabo. So as far as that organization is concerned kay February pa lang naputol na itong engagement sila because of a campaign. okay.